Mga makeshift stall alang sa mga mamaligyaay og pabuto sa Cagayan de Oro City andam na. Permit gikan sa City Hall, mao na lang ang ilang ginahulat. Ani ang report. Andam na karon ang mga makeshift stall nga mao'y magsilbing tindahan sa mga mamaligyaay og mga pabuto alang sa pagsugat sa Pasko ug bag-ong tuig sa Cagayan de Oro City. Gama sa mga bakal ug adunay standard nga sukod ang ilang mga stall. Kinahanglan sab kuno nga fire resistant ang mga bongbong ug dapat adunay naka-standby nga fire extinguisher, drum sa tubig ug sako sa mga balas ang ilang tindahan. Kini subay na sab sa guidelines sa Bureau of Fire Protection. Sumala ni Loloy Morcilla, mahal man kuno ang materyales apan gipaningkamutan gyud kuno nila nga masunod ang tanan aron makabaligya og mga pabuto. Nagin mi i-comply nga mga papel. Di gid pwede nga mag-display mi nga dili namo ma-comply ang tanan mga requirements namo sa papel dinhi sa JR o diri sa among area. Gilauman sa mga negosyante og pabuto nga unta mahatag na sa ila ang permit gikan sa Cagayan de Oro City LGU aron makasugod na og baligya. Sumala sa Bureau of Fire Protection 10, ilahan nang na-inspeksyon ang mga stalls. Naghatag na sab kuno sila og rekomendasyon sa City DILG alang sa mga permits. So far, sa mga pinaka-basic requirements base sa provision sa Fire Code, naka-comply man sila. So maunay rason nga nahatagan sila og Fire Safety Inspection Certificate o pinaagi usab ni ana. So makagarantiya kita nga safety sila. Possible gid nga makabaligya gid mi kung ang mga customer mo anhi 21 na lang gid mo anhi. Kay kana nga mong 20 display pa na ang andam pa gid na siya mo mga unsay mga kakulangon. Samtang gianunsyo sab sa mga negosyante og pabuto sa syudad nga walay pagsaka sa presyo sa mga produktong pabuto tungod wala sab kunoy paglihok sa presyo gikan sa ilang mga supplier. Usa lang sab ang designated area sa mga mamaligya og pabuto sa Cagayan de Oro City nga mao ang nahimutang sa Rotonda Circle sa Barangay Makasandig. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.